Hello mga kasuginlan, maayong buntag sa tanan. Kumusta? For today's topic, magahiskot kita ni ining kasagaran nga pangutana sa mga tao. Makaluwas ba ang simbahan? Una nako kana sa tubagon o isaysay dia kaninyo. Mangutana ko kaninyo. Kinsa ba ang mas gitagaan nimo bili o gimbug-aton? Ang Biblia ba o ang nagtudlo kanimo nga ang relihiyon o ang simbahan makaluwas? Kay para nako, mas bililhon kanako o mas gitagaan akong pagtagad ang gitudlo sa Biblia. Kay ang Biblia mao gayoy pinaka-accurate o pinaka matinud-anon nga nagtudlo sa tinuod ka kaluwasan o sa dalan sa kaluwasan. Now balik ta. Makaluwas ba ang simbahan? Para nako, dili makaluwas ang simbahan. Klaro kayo nga gisulti sa pulong sa Ginoo sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12 nga nag-ingon. Walay lain ngalan nga gihatag ilalom sa langit aron sa pagluwas sa mga tao gawas lamang sa ngalan ni Hesukristo. Ingon usab ang pulong sa Ginoo sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ana iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili gayud mamatay kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kun imuha kining sabton, buot pasabot nga ang pamaagi sa Ginoo aron luwason ang tao mao lamang ang pagpadala sa iyang bugtong anak ug kinsa maning bugtong anak mao si Hesukristo. Kay kun maluwas diay ka pinaagi sa relihiyon o sa simbahan, unta wala na lang niya gipadala si Hesukristo. Unta gisulti na lang niya sa Juan 3:16 kay gihigugma nako ang kalibutan ug tungod ni ana gihatag o ipadala nako kini nga relihiyon, kini nga simbahan aron ang tanan nga magpasakop sa iya, ang tanan nga mosimba sa iya, magpamimbro sa iya, siya maluwas. Pero dili man ana ang pagkasulti sa Juan 3:16. Ingon usab ang Juan 14:6. Ako ang dalan ug ang kamatuoran, walay makaadto sa akong amahan kung dili pinaagi kanako. Kinsa man nagsulti ani? Relihiyon ba? Simbahan ba? Dili, kun dili si Jesus Christ mismo. Ani ingon siya, ako ang dalan ug ang kamatuoran. So kung naay pagtudlo nga mula pa sa ani nga pagtudlo, bakak na tanan ug dili biblikal. Ingon usab ang Episo 2:8 ngadto sa 9. Kay tungod sa grasya kamo naluwas pinaagi sa inyong pagtuo ug dili pinaagi sa inyong mga maayong binuhatan aron walay bisan usa kaninyo nga makapasigarbo niini. So buot pasabot, grasya lang sa Ginoo nga kita naluwas. Now, unsa may kahulugan niining pulong grasya? Ang grasya mao ang gugma o kaayo sa Dios nga diin kini libre, dili mapalit, dili maangkon pinaagi sa atong mga binuhatan. Episo 2:8. Ang kahulugan niini sa Biblia sa Hebro gitawag kini og chen. Pasabot, grabe nga pabor. Sa Greek word gitawag usab kini og charis, libre nga gasa, undeserved favor. Na bisan dili ka angayan, gitagaan kag pabor. Gipaboran ka tungod sa grasya. Mura ba og kining pineriso? Pineriso nga nahukman sa silot nga kamatayon. Apan dunay tawo nga mikalit ug abot ug miingon nga ako na lang ang pagasilutan sa silot na kamatayon. Ug ang tawo nga gihukman sa kamatayon tungod sa iyang sala nahimong libre og gawasnon. Mao kana ang pasabot sa grasya. Unsay hitsura sa grasya? Mao kini ang hulagway sa grasya. Ang tao makasasala ug ang silot niini mao ang kamatayon. Mao na giingon diha sa Roma 6:23. Ang bayad sa pagpakasala kamatayon. So kita na mga makasasala pagasilutan sa silot nga kamatayon. Apan ang good news gipasaylotan sa Ginoo sa atong mga sala. Dili tungod kay maayot ang tao,
kundili tungod sa iyang gugma nganhi kanato. Ang grasya mao ang basihan sa kaluwasan. Dili pinaagi sa imuhang relihiyon o sa ato ang relihiyon. Dili pinaagi sa simbahan. Dili pinaagi sa atong mga maayong binuhatan. Kundili pinaagi sa grasya sa Dios, pinaagi kang Hesukristo. Karon, unsa man ang papel sa simbahan o sa relihiyon? Ang papel sa simbahan o sa relihiyon mao lamang ang pagtudlo sa pulong sa Dios. Mao ang pagtabang sa Kristohanon nga sila mutubo sa ilahang pagtuo. Ang simbahan usa ka lugar sa panagtigom o fellowship ug usa ka lugar sa pag-alagad sa Ginoo. Usa ka lugar diin ipahinumdom ang mensahe sa kaluwasan. Tungod kay ang simbahan sama sa hospital. Dili siya ang tambal pero dito kaniya dalhon aron makaila ka sa doktor nga si Hesus aron matambalan kaniya sa imuhang pagka makasasala o makabaton ka og kinabuhing walay katapusan. Ang simbahan instrumento lamang kini nga gigamit sa Ginoo aron ang tao makakaplag sa kaluwasan. Kana lang og daghang salamat sa inyong pagtan-aw. God bless sa tanan.